Oh, sa man? Andam na mo? Ngindam karon. Kami pa boss, andam na bidaan boss. Kada kay may nalang ba malipay si busing ron. Kunya, andam na ang van dito. Sobra pa sa andam boss, nakaparking na daan tong bano. Tara na. Atik na. Ayo, tara. Tara. Sim drive. Ako ra ako. Tara. Let's go. Bilib yung amo ron. Bilib. Kwarta na. 1 million na tong target ron. Bata tong target ron. Tara. Saman boss, tagduwa boss. Kado. Kadua target lang pala. Tara boss. Tara, tara. Minuri gamay. Kani, naga na. Run. Karga. Dili na. Dili na. Ay, si Kuwan na. Ilugar. Ay, si Kuwan. Pagpiyo lang. Ano tiba dito ani ron. Kwarta na ni. Milyon na ni. Ay sig luwag ba? Ngitiring. Ignas kay ka ha? Tarungan niyo ba ata? Tarungan kay. Tarunga. May trada ni boss. Ay. Kwarta ta ni ron boss. Tawagan nato yung papa ron. Ani. Isa may papa nimo. Nang gigot mo ko ni Col, kidnap ni Col. Sa may pagtuno man ni kawat. Ko mapulisod ko ng bata ba. Gusto ko nagay kayo dugay pwede makasabot ni buhat diya ha. Nay number mo papa, nay cellphone mo papa. Oh, Sa may number ato. 09 Toto. Sira ito to. Kamu na rambula. Pataka ang sol. Usa man ni sweet tres. Pa ni sweet tres. Tarong. Isa 09. 09 Toto. Ikaw na bahala sa pito. Ang nagtaari, sa nagtaari. Musuko man kayo. Gusto ko isalbit siya na mo. Tawagan mo na testing nga number be. Dito ko tarong nga be, yang kompleto. Yang tinuod. Ginod. O ikaw na type para sigurado. Saan pag-type na ko na gigot mo ko ninyo. Sige, ikaw na lang. I-dictate na lang. 091239. Sure na nga kuhan? Oh. Number mo papa? Sige, tawagan ako ha. Ang kwarta na ni. Milyonaryo na ko ron. Tawagan sa ako ning amahan na ni. Hello, ito amahan ni Kevin. Kining bata diri ha. Oh. I-kidnap na mo ni kay kinahanglan mi kwarta. 1 million. Karon dayon. Ay dili pwede nang hangyangyo. 900,000 kagamay rana. Milyon akong gusto, milyon. Karon dayon. Wala kay kwarta? Hey! Pangitaan na ni mo pawagi. Dapat karon makuha nimo ning bata. Kay kinahanglan na mo kwarta. 500,000? O sige ka na. Million. Bait sa kay na. Sige, karon dayon. O nami diri karon sa location nga Prok wala. Barangay di makita, lungsod hanapin. O karon dayon. Sige, magpaabot mi diri. Uy, ikaw ninyo Col. Lahat man ninyang gikuha. Di mo dato. Pobre raman me. Pataka ron ang pangindap. Uy, ikaw ninyo. Na sila. Murag mao din nagingon nilang purok wala barangay di makita. Lungsod nga hanapin. Sani? Mao siguro ni. Tabi. 4 million ako. Okay, game. Ay, Mga tarantado ninyong dagko. Ako aman ang anak na inyong gikuha. Buhay na! Mo din anak boss. dali. Kanian yung Pasensya kay pambusin boss, pasensya kay boss. Sorry kay boss. Paka ni trabaho na to eh. Anak, ini mo boss. Anak na ko na mo, kailan na day? Wala ko boss. Kami na wala kay anak ba? Igmat mga igo, dami na mo din na mga anak ba. Hindi makakuan ba? Yung sa mga anak. Okay na? Gikuha na kanila? Ang kwarta raw tayo mi boss, ba? Sa luwag mi boss kay Gusto naman ta na mo milyon boss. Lasa po na sa panahon na ay. Pituhasan ninyo daan. Pakyas mo lakawan. Sa lagi mong tawag sa kuwalagi, usa mo mukuha ng bata. Abi man amog good among algo si mga boss na boss. gusto mo. Iyo krami ka mo boss. Oo, lagi okay man tayo yung trabaho, pero palpak lang ba? Palpak. Gusto lang ta namo palipay ka ba? Sige. Napasaylo pa tamo karon. Salamat kay boss ha. Salamat kay boss. Salamat kay boss. Kay boss. Tara nak. Baka to brad. Anak nito ni boss di. Ikaw po sikat ng milyon. Ito magud ba? Milyon ato ay. Paki po niyo gusto pong milyon. Milyon ba to? Balik kamo ni damo ko katong bata ba? Sayang kayo. Ang ngita na ta ni. Sunod lang. Kaya na ka oy. Pakyas mo boss. Masilong sa ismurta. Tara.